Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sekarang mga tungan na yami na naataya kawan. Pagi mas anamir kan wagi nga iya okay takapita sa kaya Saudi Arabia. Mana so katawan niya na ya okay na malukan suara anta no makapita. Okay. Kaya bubang gali. Kami aja. Nairo nagyang na rote. Ipsug sa nga karne. Ano rin sisaw na rin? Di lang sa rito mamupkan na dito. Ito agad man. Tatansi ka doon. Mari di ganoron pimikilay. Biasa kami bukit-bukit. Saya tahu tahu. Upita tano. Madami si Mamburi nga rana eh. Ini ada di masarap. Ha? Ito masarap pun. Masarap. Langon no miyakasagid siya kapita. Salam rakano. Shout out. Bismillah. Ayos kong abu naman na buong kilay. Mga tangon. Ano nung kami dito, ruan yung Pagawid din sila nun mo. sakya po. Ito na mga sila nun na pagawid din ka. Sakya po man. Ya kasi simpo lagi suka pita saya. Karena sa perang ya sa perang ya si Lopina. Ipendupas lagi nga kawan. Ragi. Mga limbo ba yung mga tao si Oh, gitu. Dia membawa paguna ba siya sa lapad. Ana na mapasado ka na temo-temo nga si Lopin nalatula Irmi. Ini nih kalau iran si piraka mau sari rasul lapad dia lebih diding. Inom sa rin mga pipe lawas lagi ang mga taga Saudi ka. Ayaw na ayara man na ipipita na karne. Bubugir pangakarnin na. Alam na meron ko naging atagwari pa me. Mapapanwalaban. Pipsi.
Ege. So ipmugay util akuan. Salamat kay sekretary. Ya iga ipmugay niya na jam-jam ko na eh. Tare, dai pagkuan 50. Ya. Merindo. Laban. Ada pati sa kaya mga laban na may maaaring spiup ya. Tasuko sa laban. Comment ka no. Ha? Iya na nalaban na di yung pedo. Sarili na nagusto mga kadi. Ayar ka util lagi yang ay akuan. Maya? Api ya? Abin. Abin na... Abin niya. Masya Allah. Puro palaban. Mga laban na kaya akuan. Kesukat saya. Atayap na kiso kubayar kanu sa kaya roti akuan. Pipira ni mambuaya, ani ram keto kawi. Ha? Asararian lah. Salah de sa timan saya. Kaya ko ano. Libre ni ano. Iya ko na kay na pedagi nga ayap yama sa miyakuan karne kambing at tigagi ng uto abang gali. Abang sa tang sabang gali. Salam rakano san lang na di mentay. So miya kapag abroad na taya sukuan. Sabutan mo. Kano ini? Ha? Paano na siya kuwam? Rote. Sila mga naging Hindi ka piyo kapag hajj. Sila mga naging mamamuni. Kailangan lagi sila ng silpat. Kailangan pagka-bisesta. Basta sundi mo na naikadi. Kailangan na lang. Salam kay Badruddin Haji Jamal, si Haja Siti Amira, Naipa Sumangibu, Sumangibu, Fatima Balas, Salam. Siddiq, Al-Suhada. Lubatan. Hirang ko pa sa lagi ang ipipita tanong. Yasmin Abdul. May nawa no, is Makadora. Udah matao ko nga na ya. Udah. Na, lima na dinar ya. Ha, nantagam niya ako meta. Uding ba natin kaon? Saipo. Sa bedul na sipo. Eh po, sa saya masuk buska. Papantang ko na yung pikili, ang malay kaya. Yan kasi po. Ha? Panugan niya siya kaya busin. So katoto kawin niyo ron, lagi yang kaya. Untuk ini, gusto kami saya. Na nakate ya per kami kaya busing kami saya. Oman na ikakan na ipatagya yung magatos 50. Udah lagi dia pipita na 50. Ha? Sudah sebelas yan no? Anak, mudah mulai yung balan yan. Ano, dinira ng turun. Kawan na di saya di mentaya mga kawan. Kaya may kataro sa iyang utilami, masarayan. Autoro so ipipita maniw mamambu. Pakala nga pa niyo kung mga kadi. Kung mga seki, nudu sa bubasukan, ang ano makalinya. Sipo, limuntay. Isa ka rin. Huwag isa kayo si kamataguna. Kaya ulit tanga.
Kalau timang buah makan kasaya anak. Pero wala ko ni mo, nakanto mo makaso. Habis kan itu ngap gini-ginian. Ya, miya kada-kada yang di retano di mentay. Kada masagi yang gaya 85 viewers. 8 million viewers. Kaya problema saya yang kaya kapag intaw sa Saudi na langon lana. Kung mga sabugas na lana na manok steady. Yung siya ko pa kayo so ano na allergy niya na madakali kawana. Madakali suka nga. Kasukar saya mangukota. Didiliwan na umiga tuloy. Ini suara big tanam niya lala. Jadi siya ko. Ini biar mo duka. Ini biar mo sa bau ba? Enggak? Oo. Pero kayo mo rin yan ano. Mga din. Eh, di lagi yang big bake. Uci ka makakan na. Api ka pasang ka mau menadingan ini madangan. Big bake kaya. Daun mano lagi up kan saya. Lagi silang bubuk lang yun. Ulang-ulang wano mga bangsa mo ron na yan ngayon man tuwa gawin na yapatay mufti Abu Hurairah rahimahullah rilanu wallah na singko pamilya niyan na makasabar kanu buhay. Yan nagyabang sa muro sasabar tano kanu manena mga takdiranan wallahu subhanahu wa ta'ala. Hindi kaya Allah tauba. Ang pagkaptuba tayo. Noraisa, padati, wag yalbeg na mapaitam. Kunya, gingot to a big bag na dito kulangan na sa kataw mama. Ito ko pula. Ha? Kaya sila na dito ko pula. Meron na bumatuwa. Sabi na, hindi ko kayo. Ya, di na di bunuh ah. Ito na bumatuwa? Ako na yung matuloy dyan. Kawatan oro sa rasin sa buba. BBC. Bipsi ya ke? Kapipita. Tari dia kano madali sa yang bipsi ra saya. Kenapa BBC? BBC. Bipsi. Stod na bipsi mang boy suraton. Insya Allah guru Abu Marhan. Asara semsem. Nama di kamera asara di yang ay pipita kami umasan na ngalin yung tamian. Jadi dah. Api aku membuat insan bipsi. BBC. Ada si Haji Masaror na keneganian. Sulaban bakong di bakaweta. Salam ke kata si Alim, dimentay. Mahid. Dengan kada din lagi yang ayakwan. BBC. Bipsi yung roti. Roti makakambing at tiluan, kambing, Pilipino. Niya parang sila Muslim pa na hindi kailangan nila na i-bipsiyo. Ini apa itu ni dah? Kali marami na. Alam pa, ganun. Hindi na nakakalimus. Sila di mo.
Pagkalangap din, ano? Yung mga tungan na meron, pagkalangap na kano, si Bapa Mayor, mangunday Naya kakakadion, patugin na yan ni Manto na si Haji Umar. Kaya yuti miya pilihan ng aran niya, nagyang ito Haji Umar. Kaya man na mga nguda, mga kanguda na mga jumakan. Lagi dia kaya Jalaluddin, na si Jalaluddin, Haji Jalal rin upakataro sa Jalaluddin. Haji Jalal. Sari mang bumasarora, ito na i-record. Yung na si Masaror na din Sambi. Ayun nakakadiyo na si Haji Masaror. Yang Abu Sami saya na si Haji Jamal. Mata na rin di kalengan nagyan. Salam kay Abdul Basit Al-Maghribi. Katano mi alambu. Tama na. Si Mimi Haji Ali, salam. Nasria Saro, salam Rakano Sanlangon. Elias Balindung. Anto na rin pagawidan ba pa Elias? Gaya nga na rote? O gaya nga ya bipsi? O gaya nga laban? Haji Amir Hussein, salam Rakanosan. Ishaq Janna Raskal, salam Rakano. Pagkain ng mga Arab, Kubs, Masya Allah. Pamangkin, napisa Malawani. Inshallah na baka miyawid sa Albayk, inshallah, brost. Na problema na, so brost na malagmargan na pelubaan, no? So brost na margan saya pelubaan. Kaya nga mga Albayk saya, nakuha mo, chicken fillet, nuggets. Salam kay Abu Marhan, may tubo kay guru, kaya ulit tirakan. Si Isra Daranda, salam. Hakim, salam Rakano. Salam ko mga bangsami sa Matanggaw. Kay Rudin Kosain, salam Rakano. Masya Allah. Inawana ko na sa giyang kaya ipipita mi. Batalud lagi panalan salam. Salam kay Badrudin, Masya Allah. Paborito nga yung app namin. Paborito ay lang-ulang mga pagabrod. Salam kay Aliana. Basaula, Masya Allah. Ashraf Abdul Wahab, salam Rakanusan. Katesi ko sa Ari ko sa panimukad nga mapya saya yung ayakuan. Siya nga tunay ni roti mapya ipsug sa yung karniran saya. Shamil, Masya Allah. Si Hanifah Jadida Muhammad, katanya si Panugangan. Salam Rakano Salangon. Abdullah Mangundara, salam. Ashley Smith, salam Rakano. Badrudin, salam ko mga taga Commonwealth, QC. Yang Elbek naway mapeta mag yang Elbek. Salam kay Nuraisa Padati Idris. Si Shamil. Abu Afasi, anto na itamay. Mapeta mag yang ayakuan. Anto na ini. Pangalan kanira saya. Aya karata ini naupuno ka di sambutan aptegas. Sesuai so karton. Uwe na mapenitam. Abu apa sih? Peniata ka insyaallah kabata sipan makasong.
Salam kay Bitoy Montaner from East Indi. Masya Allah. Salam ra kano mga taga East Indi. Taja Mersab. Are Kuya Rapi Sandigan. Salam rakasan. Waalaikumsalam. Si Bibi Ali Siddiq Shahada. Si Lovely. Katanya si Lovely. Kataon niya nagyang aran yan. Roti Parata. Abdul Rashid Jam Jihad Magumnang Idas. Salam rakasan Idas. Amir Ali Sarip. Awas si Ikuan. Watai Ikuan na. Watai tani. Kusiringan na Mirwa. Ha? Mga tungan na itanong to. Yung ikaw jag-ujag saya sa Mamlakatul Arabia Saudia. Prakom namis kanwa salam. Ulang-ulang ng mga abang sami. Paminta mapipiyatan ulangon. So mga kadiyo na paminta mapipiyah. Maambulingan siya kasi kung mga darpatan sa kapipiyah ginawa. Saya kibali tamira na benda Amerika 5 ada flight mapita away. So first flight na mapita July 4 na napagayan ninyo sila ng mga walairan. Asa pa na mawid sila sa mga mapita 4. Away na malawid sila ng mga pasbi, perfume, totob, kimon, sewak. Ay na ni mga kadalasan na pasalabong mga kadi. Sa inshallah na napangnita mapipiyatan ulangon. Kawa ka sa buba? Mangga? Nanagi ito aking mga kapamilya. Inshallah na so paghads next year na napakisinabuta ka no bukas kanop man ni makapita sa giyang ayakuan. Roti patara. Ito na ito. Ito yung nare roti. Parata. Roti parata with kambing ako giyang ayakuan. Full. Na inshallah na salam ra kanusan. Banyo pakalipati alawan yung sumakadi ko apya sam-sam na miya kayo na makanuron. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.